gihulma ngadto sa Dios nung panagway. Hulyo 15. 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 24. Nga siya nagapabilin kanato, kita nahibalo pinaagi niini tungod kay ang Espiritu iya manggihatag kanato. Ang balaang Espiritu dili limitado sa bisan unsang edad o sa bisan unsang rasa. Si Kristo nagpahayag nga ang Dios nun nga impluwensya sa iyang Espiritu magauban sa iyang mga sumusunod hangtod sa katapusan. Gikan sa adlaw sa Pentecostes hangtod sa karon nga panahon, ang maghuhupay gipadala ngadto sa tanan nga mitugyan sa ilang kaugalingon sa hingpit ngadto sa Ginoo ug alang sa iyang buhat. Sa tanan nga midawat kang Kristo ingon nga usa ka personal nga manuluwas, ang balaang Espiritu mianhi ingon nga magtatambag, magbabalaan, giya ug saksi. Kung unsa kasuod ang mga magtotoo naglakaw uban sa Dios, mas labawng klaro ug gamhanan ang ilang pagpamatuod sa gugma sa ilang manunubos ug sa iyang makaluwas nga grasya. Ang mga lalaki ug mga babayi kinsalata sa taas nga mga siglo sa paglutos ug pagsulay, nakatagamtam sa usa ka dako nga sukod sa presensya sa Espiritu sa ilang mga kinabuhi. Mibarog ingon nga mga ilhanan ug mga katingalahan sa kalibutan. Sa atubangan sa mga manulunda ug sa mga tawo, ilang gipadayag ang makapausab nga gahom sa makatubos nga gugma. Kadtong anaa sa Pentecostes, gihatagan og gahom gikan sa kahitasan. Sa ingon ni ana, wala makalingkawas gikan sa dugang nga tentasyon ug pagsulay. Samtang sila nagsaksi alang sa kamatuoran ug sa pagkamatarong, sila gisubli-subli nga giatake sa kaaway sa tanang kamatuoran nga naninguha sa pagkuha kanila sa ilang Kristohanong kasinatian. Napugos sila sa pagpanlimbasog uban sa tanan nilang mga gahom nga hinatag sa Dios sa pagkabot sa sukod sa gidakon sa grasya, aron sila makaabot sa hataas ug sa hataas pa ngadto sa kahingpitan. Ubos sa paglihok sa balaang Espiritu, bisan ang labing huyang, pinaagi sa pagsinati sa pagtuo sa Dios, nakakat-on sa pagpauswag sa ilang gitugyan nga mga gahom ug mahimong mabalaan, dalisay ug halangdon. Ingon nga diha sa pagpaubos, sila mitugyan ngadto sa pag-umol sa impluwensya sa balaang Espiritu. Sila nakadawat sa kahingpitan sa Dios nga kapanguluhan ug giumol diha sa pagkasama sa Dios nun. Ang balaang Espiritu mokuha sa mga pagbati gikan sa mga butang niini nga yuta ug mopuno sa kalag sa usa ka tinguha alang sa pagkabalaan. Kun ang mga tawo andam nga maumol, adunay mahitabo nga pagbalaan sa tibuok nga pagkatawo. Ang Espiritu mokuha sa mga butang sa Dios ug motatak niini diha sa kalag.